Sa mata sa tao, ang tama pwede himuon nga mali. Ug ang mali pwede himuon pod nga tama. Pwede ra man himuon sa tao nga ang tama mahimo nga mali, ug ang mali pwede pod himuon niya nga tama. Apan sa mata sa Dios, ang mali magpabilin gayud nga mali, bisan pa kung daghan ang muhimo niini. Ug ang tama magpabilin usab nga tama, bisan pa kung gamay ra ang muhimo niini. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 31 hangtod sa 36. Ato ang nadungog nga giingna ni Jesus si Nicodemo, nga usa ka Pariseo nga kinahanglan gayud motuo siya sa mensahe sa Dios, kay mao gayud kini ang tama o kamatuoran nga kinahanglan isulti o isangyaw sa kadaghanan, ug mao usab kini ang magdala ngadto sa kinabuhing dayon. Bisan pa nga ang gihimo ni Jesus sukwahi sa panudlo sa mga Pariseo ug sukwahi sa kadaghanan, apan mao man kini ang tama o kamatuoran nga angay sundon ug puy-an. Usahay diha sa ato ang kasinatian nga daw pilio na lang nato ang mali, bisan pa nga nakabalo na kita nga mali, kay tungod mahadlok ta nga lutoson ug daghan ang masuko kanato. Isakripisyo nato kung unsa-unta ang tama. Pilio na lang nato nga magpakahilom, kay lagi dili ta gusto og samok nga naay masilo sa atoa, ug dili na ta suportaan sa ato ang mga programa. Apan dili gayud kini mao ang gusto nga ipabuhat kanato sa ato ang Ginoong Hesukristo nga nabanhaw. Gani ang kasinatian ni Simon Pedro, naghatag kanato og kadasig nga luyo sa pagpanlutos sa pagsangyaw sa kamatuoran ni Kristo, mubaro gayud kita kun unsay tama ug makaluwas kanato. Kinahanglan gyud nato barugan ang kamatuoran, kay mao man kini ang magdala kanato ngadto sa kaluwasan. Giingna na ang mga apostoles sa labang hukmanan nga dili na sila mutudlo mahitungod sa nabanhawng Kristo. O gani ipapatay na sila kung mapadayon sila sa pagsangyaw niini, apan nagpadayon gihapon sila sa pagpalapnag sa mensahe sa kaluwasan, ug miingon ang mga apostoles nga kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tao. Mao kini ang prueba nga gibarugan gayud sa mga apostoles ang tama, bisan pa og sakiton ug lutoson sila sa kadaghanan. Mausab kini ang hagit kanatong tanan mga igsuon, nga luyo sa kalislanan sa pagpuyo sa tama o kamatuoran, magpabilin gayud unta kita nga maisugon nga puy-an ug buhaton kini, kay mao gayud kini ang magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon, aron dili kita kaligotgutan sa Dios hangtod sa kahangturan. Ato ang hinumduman kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Hinaot paunta.